comes the power of the largest FM network in the Philippines. Our town, our radio. The power of 100 Radyo Natin stations. The power of information with more than 200 news and public affairs correspondents nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Himaya o pagdaig sa Diyos. Naigsoong pa ni Kristo, anyan sa kita karong Domingo ang kaunom na Domingo sa liturikanyong kalendaryo sa simbahan. Mag-inambitay sa pulong sa Diyos alang sa iyang mga mensahe kanato diya sa atong pagpalandong sa mga pulong nga gipadayag sa Ginoo alang kanato nga mahimong giya o gabayan sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Mag-ampo kita. Makagahom nga Dios, himuang nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay sa nabanhaw nga Ginoo. Aron ipadayag namo sa among kinabuhi ang gugma nga among gisaulog. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon ko din ni Kristo, maayong buntag ug malipayong buntag kanatong tanan. Aniano sa kita ni natong programa sa kahanginan ang Himaya sa Diyos. Nagipasiudahan sa Missionary Brothers of Perpetual Help sa Diocese of Kansas, USA, uban sabi sa Pilipinas sa Holy Catholic Church, Apostolic See of the Philippines sa Diocese of Kansas, USA. Uban ni ining atong pagpaminaw sa sagusan nining kahanginan o kagayunan nato karon, uban usab sa atong pagtamod sa atong kadagkuan sa simbahan. Uban ni Bishop Stephen Grinke, ang atong Bishop Overseer din sa Pilipinas, kang Deacon Jaime diha sa atong igsuon sa pagtuo diha sa Biliran, Leyte, ug sa ingon usab sa tanang matuuhon sa Holy Catholic Church, dinuyugan sa tanan natong mga kaobispuhan, kaparian, mga diakono ug tanang lumilihok sa atong Holy Catholic Church, Apostolic See of the Philippines, Diocese of Kansas, USA, nga diin naghatag sa ilang kaugalingon o pagdawat sa Katolikanhon nga pagtuo. Uban usab sa atong abi-abi sa usag-usa karong Dominguha nga puno sa kalipay tungod sa grasya sa kinabuhi ug kahigayunan nga naa kanato ato sang hinumduman ug atong abi-abihon ng atong kaugalingon uban sa atong mga membro sa Tagnipa Eagles Club sa City of Savior sa El Salvador City, Misamis Oriental. Daghan kaayong salamat sa atong paglambitay karon uban ni ining naglangkop usab sa atong kagayunan karong Domingo sa atong mga kuya ug ate sa Tagnipa Eagles Club ug kaninyong tanan makaigsunan ko diyan ni Kristo nga diin naghigayon sa pag-ampaminaw nining atong programa sa kahanginan ang Himaya sa Diyos matag Domingo. Nga din gipalanog dining maong sikat nga stasyon sa radyo ang 103.9 FM Naval. Uban si station manager ug dinuyugan sa tibok nga puwersa niini. Sa asaman nga higayon og lugar na kining atong programa sa kahanginan mapadpad, makaigsunan ko din ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan.
uban sa atong kasibot sa pagpaminaw sa usa-usa o pagdawat sa pulong sa Dios sulod ning mga basahon nga gihatag kanato sa atong katolikanon nga pagtuo isip giya sa atong Kristohanon nga kinabuhi nga matugog kita diya sa atong pagtuo ngadto sa Dios nga atong mapakita diya usab sa atong isikatawo sa ngalan sa atong Kristohanon nga pagtuo. Unang pagbasa, kinutlog gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa musulod na unta si Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio, ug miyapa si Cornelio sa iyang tiilan ug misimba kaniya. Apan gitabangan siya pagpatindog ni Pedro ug giingnan, "Tindog, ayaw akog simbaha kay tao lamang ako." Si Pedro miingon, "Karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlukon kaniya ug nagbuhat sa matarong iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit." Samtang nagsulti pa si Pedro, mikunsad ang Espiritu Santo kanilang tanan nga namati sa mensahe. Ang mga magtutuo nga Hudiyo nga taga-Joppe nga kuyog ni Pedro natingala nga ang Dios nagbukbusab sa iyang gasa nga mao ang Espiritu Santo ngadto sa mga dili Hudiyo. Kaya nakadungog sila sa mga dili Hudiyo nga nagsulti sa laing mga pinulungan ug nagdaig sa pagkagamhanan sa Dios. Si Pedro miingon, "Kining mga tawhana nakadawat sa Espiritu Santo, iyon nga kami nakadawat usab. Doon na ba kaninyo'y makapugong na bunyagan sila pinaagi sa tubig? Busa misugo siya nga bunyagan sila sa ngalan ni Jesucristo. Unya gihangyo nila siya nga magpabilin uban kanila sulod sa pipila ka adlaw." Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakab-ot ug kadaugan alang kaniya ang iyang balaan nga bukton. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpadayag sa iyang kaluwasan. Sa atubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinumanon alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluwas nga gahom. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa akong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo. Kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit. Pag-awit kamo pagday. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluwas nga gahom. Ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, magigugmaay kita, kay ang gugma nagagikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isigataw, isig at kaanak, sa tao, sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isigataw, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma pinaagi sa pagpadala sa iyang bugto anak nganhi sa kalibutan.
aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini, dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kundili siya maoy unang nahigugma kanato, og gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia, alleluia. Kung kinsay may gugma kanako, magbantay siya sa akong mga pulong, ug ang akong amahan mahigugma kaniya. Ug moadto kami aron pagpuyo uban kaniya. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay. Kini mao ang akong sugo. Paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala, kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalang. Hinunua, tawgon ko kamo na akong mga higala, kay gisultihan kuman kamo sa tanan nga danlugog ko sa akong amahan. Dili kamo maoy nagpili kanako. Ako ang nagpili kaninyo. O gipili ko kamo
aron manglakaw ug mamungag daghang mga bunga nga mulungtat. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo, pagigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon kuda ni Kristo, ato nasab nga nadungog ang mensahe ug Ebanghelyo sa atong Ginoo. Niining tanan nga pagdungog na atong nadawat, magaabri sa unta kini sa atong magalamhan, sa pangunauna sa atong pagbati nga atong mapadayag usab sa atong mabinuhatan ug lihok sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Sa atong pagpamalandong niining basahon sa Ebanghelyo ug mga pagbasa karong Domingoha sa ikaunom nga Domingo sa atong liturikanon nga kalendaryo sa simbahan. Nining Ebanghelyo ni San Juan, aduna kitay mga duha ka puntos nga atong mapamalandungan. O kini nga mga puntos nga diin atong mabati ug maninaw diya sa atong pangunawna ug pagpamalandong mao kining mosunod. Ang una nga punto, ang buhat diha sa pagpabilin. Sa unsa may mahitabo sa atong Kristohanon nga kinabuhi ug mismo sa makasanitian nato sa atong pagpakabuhi. Magpabilin unta kita sa atong kaugalingon. Magpabilin unta kita sa Ginoo. Magpabilin unta kita sulod sa pamilya ug sa atong Kristohanon nga relasyon. Mao kini ang una nga punto na atong pag-ambitan sulod sa atong pagpamalandong niining atong Ebanghelyo karon. Ang ikaduha nga punto, mga kaigsuonan ko, mao ang pagbuhat. Ang atong Kristohanon nga kinabuhi usa ka pagbuhat. Aron kini nga buhat atong gisunod sa atong Ginoo, atong gidawat sa atong Ginoo, nga atong gipaambit ug gibuhat diya sa atong Kristohanon kinabuhi ngadto sa atong pamilya, isig katawo ug sa atong katilingban. Muna kung atong hagpaton sa linain nga pamaagi sa tagsa-tagsa ang atong Ebanghelyo, ang una nga punto ng gahulagway diha sa pagpabilin atong madungog sa atong Ebanghelyo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinunan, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan, nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon na ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Kini nga mga pulo nga mulingganay diya sa atong pagdungog ug mupatidlom sa atong mga pagbati, ana ang hulagway sa usa ka mensahe sa pagpabilin. Nag-agat ang atong Ginoo sa pagpabilin diha kaniya. Kay kining pagpabilin nato sa Ginoo nagtimaan sa dakong gugma nato sa Ginoo ug sa atong isikatawo. Ang atong pagpabilin usa ka mensahe ug kamatuoran sa atong gugma sa Dios ug sa atong isikatawo. Muna kung ato kining dawaton, ato kining buhaton sa atong pagpakabuhi. Nga diha sa atong kasinatian, daghan kaayo ang atong mga kasinatian nga mahitagbuan sulod sa atong pagpakabuhi. Daghan ang mga kalipay
Daghan ang mga kagulanan, daghan ang mga problema, daghan ang mga kasakit, kining tanan naglangkob sa atong pagkinabuhi, isip sumusunod sa Dios. Apan taliwala ning maong kasinatian, mapadasig unta nato ang atong kagalingon to remain faithful ug pagdawat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Magpabilin unta kita sa atong gugma sa Dios, taliwala sa kalisdanan. Magpabilin unta kita sa atong gugma sa pamilya, sa atong sikatawo o sa katilingban, taliwala sa mga problema o kasilikan. Magpabilin unta kita sa atong pagkakristyano o pagdawat sa Ginoo sa atong kinabuhi, taliwala sa mga kalampusan o kapakyasan sa atong kinabuhi. Magpabilin unta kita nga diin mo barug sa atong Kristohanon nga pagtuo, taliwala sa mga unos ug balod sa kinabuhi nga gihulagway sa mga problema ug kasilikan. Magpabilin unta kita sa ngalan sa Dios sa atong pagpakabuhi, isip supunsunod ug nadawat nato ang Ginoo, isip timaan sa dakong gugma nato ngadto sa Dios. Sa ikaduha nga punto nga atong panag-ambitan, atong malakpitan, nga din gidasig ug giaghat usab ang atong Kristohanon nga kinabuhi sa usa ka hagit sa pagbuhat. Kay ang maong pagbuhat usa-usab katimaan sa dakong pagdawat nato og gugma sa Dios nga atong gipaambit sa atong isigkatawo ug sa katilingban. Maong ang atong ebanghelyo nagasaysay, kamo akong mahigala kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua, tawgong kamo nga akong mahigala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo maoy nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. O gipili ko kamo aron manglakaw o mamungag daghang mga bunga nga mulungtan. Busa ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo, pagigugmaay kamo. Ana ang paglakbit saysay sa mensahe sa pagbuhat. Mao nang sa atong Kristohanon kinabuhi usahaw. Ana ang hagit ug kamatuonan sa usa ka pagbuhat. Ang pagpanday sa atong Kristohanon kinabuhi ug pagpakabuhi diya sa mga misyon ug taas nato, ana bugti ni ana ang hagit sa pagbuhat. Nga mugpanday kita sa atong kinabuhi aron makab-ot nato ang kahingkod sa pagtuo. Aron dili kita masalaag sa kinabuhi o ka mahaylo sa unsaman nga makahay anindot sa kinabuhi. Nga gihatag og anaa gitagana kanato sa kalibutan ug sa impluwensya sa katilingban. Nga sa ingon ato untang buhaton ang atong makakuhan. Kung kita nahigugma og dagdawat sa Ginoo diya sa atong pagtuo, mubuhat unta kita sa dakong gugma sa mga sugo nga gipadangat sa Dios alang kanato, aron mapuy-an nato ang Kristohanon nga kinabuhi. Ang pagpakabuhi nato sulod sa pamilya, isip ginikanan, isip anak, ug isip mag-alagad sa katilingban, ana ang buhat sa pagbuhat usab niini. Mga kamatuoran nga dili matuis sa atong pagpakabuhi, kay anaa na nahipatik sa atong Kristohanon nga pagtuo. Ug tungod niini, mupanday ug mubuhat unta kita sa mensahe sa gugma sulod sa pamilya uban niini
ang buhat sa pasaylo. Aron atong mapanday usab ang tingusbawan ug kalambuan ug kalinaw sa usa ka pamilya. Pamilya nagatuo sa Ginoo, nagadawat sa Ginoo ug gibugkos diha sa tinuod nga gugma. Maunang ato untang buhaton ang atong mga kaakuhan sulod sa pamilya, sa katilingban ug mismo diha usab sa atong simbahan. Busa mga kaisunan kung mapadayonon kita sa atong pagpakabuhi o pagdawat sa Ginoo sa atong Kristohan nga kinabuhi. Uban diya sa pagpabilin kaniya, labi na usab diya sa pagbuhat sa iyang kabubuton alang kanato. Kay kining tanan mao'y naglangkob sa usa ka mensahe sa gugma nga gipadayag sa Dios nga atong gipaambit sa uban sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Natapos na ang atong pagpakig-ambit niining mga gutlo nga gilain sa atong pagpamalandong sa mensahe sa Ebanghelyo nato karong Dominguha, ang ikaunom nga Domingo sa atong liturhikanong kalendaryo sa simbahan. Ug dayag niini atong mga pagpasalamat sa usag-usa. Uban niining igsuon sa kanginan Bishop Melvin Clapan sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines, Diocese of Kansas, uban ni Bishop Stephen Grinke, Deacon Jaime Barili, ug tanang kaobispuhan ug kaparian ug diakono ug sa mga matuuhon niining atong katulikanhong nga pagtuo. Mga kaigsunan ko din ni Kristo, daghan kaayong salamat. Mapasalamaton sad kita nining istasyon sa radyo na naghatag kanato sa kagayunan sa pagpaambit o pagpalanog sa kanginan nining atong programa ang Himaya sa Dios. Daghan kaayong salamat nining maong istasyon sa radyo ang 103.9 FM Naval ang radyo natin uban sa station manager o sa tibok puwersa nga nagalangkob niining maong istasyon sa kanginan. Daghan kaayong salamat. O kaniyong tanan makaigsunan ko din ni Kristo nga nakahigayon sa pagpakigambit, pagpakigduyog kanato sa pagpamalandong sa buhing pulong sa Dios. Daghan kaayong salamat kaninyong tanan. Magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod niini mga balaang gasa. Ang kamatayon sa imong anak nagahatag kanamog paglaom ug naglig-on sa among pagtuo. Ang iyang pagkabanhaw maghimuunta kanamo na makanunayon hangtod sa katapusan ug magdalaunta kanamo ngadto sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O manalangin kaninyo ang Diyos nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Himaya ug dalaygon ang Diyos diya sa atong pagpabilin ug pagbuhat sa iyang gugma kanato. Daghan kaayong salamat. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all. The biggest, the grandest. This May 1, and this is what we've been waiting for. Mega Bodega Sale. Get ready to experience incredible deals on everything you need and want. From household essentials to fashion favorites, electronics to groceries.
We buy it all under one roof with prices you won't believe. Get up to 50% off on great department store selections. Save as much as 2,000 pesos on selected general merchandise items. Plus, exciting supermarket buy one take one offers and freebies. Wait, there's more! Be wowed with our piso offers. Get one sack of rice with a minimum purchase of 100,000 pesos. Get 25 kilos of rice with a minimum purchase of 50,000 pesos. Get one whole chicken with a minimum of 3,000 pesos. And get either of these for only 1 peso. Get also free Hanzik shoe hair color if you purchase 300 pesos of any hair care items. Unbelievable, right? But we will make it do come true just for you. So mark your calendars because May 1 is the biggest and the grandest mega bodega sale. Kay sa free, sabay sa buhay. Per DTI Freight Ride Permit number R7034 series of 2024. Sa Prince Hypermart, kasabay mo sa buhay. Ako si Angelica De Parine, usa ka lawyer ug blogger. Living life in the corporate and legal world kay challenging gyud. Maunang ang coffee breaks kay importante gyud para sa mga busy people like me. But as someone who has acid reflux, pilian ko sa kape. That's why I choose the low acid MX3 coffee. Kape nga naay vitamin C and calcium. Giibanan pud nako og healthy diet ug exercise. Maong bilib ko sa MX3 coffee. My daily buddy. TJX 500. Ako sa Jubilin, sobra kataas akong blood sugar. 300 kapin, kitistingan ako og inom DTX 500, duha ka kapsul sa isa ka adlaw. Sunod sa isa ka bulan, normal na jud akong blood sugar. 95 na lang. TJX 500. Mabali sa mga butika. TJX 500. Ako dahil si Mario, na ako'y diabetes, 250 akong sugar. Nagtumar ko DTX 500 kaya ang akong ugangan, kayo yung BP na ayo sa DTX 500. Duha ka kapsul, buntag og sa gabi. After 3 weeks lang, 100 na lang akong sugar. Efektibo jud kayong DTX 500. TJX 500. Mabali sa mga butika. Kasangga, saan nga ba mabibili ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix? Generica Drugstore. What about Mark Cafe 10-in-1 plus 1 with brown rice extra? Generica Drugstore. Paano ang Mark Choco Mix 9-in-1 plus 1? Generica Drugstore. Tamang iyong narinig. Over 700 branches nationwide. Mabibili mo na ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1. Mark Cafe 10-in-1 plus 1 with brown rice extra. At Mark Choco 9-in-1 plus 1. Kaya mga kasangga, bili na! Tikman ang sarap ng natural at damhin ang ginhawa. Kasama ang Generica Drugstore. Complicated na sakit na solusyonan sa pag-undergo sa Natural Megadose Vitamin C IV infusion ng Doc Alternativo. Ang dami ko pong talagang sakit. Bukod sa mataas ang sugar, cholesterol, marami pong may heart enlargement ako. Ito yung